Gibana-bana ang ana sa 40 ka panimalay ang naugdaw ato sa sunog nga miulbos sa Zamboanga City. Ano yung report ni Chris Sadapitan? Nasunog na yung poste. Mao kini ang pagdilaab sa kalayo atol sa sunog nga miulbos sa Barangay Kalarian, Zamboanga City alas 4 Martes sa kadlawon. Human ang pipila ka oras. Sabing Chris, dagat kami aras. May kami undikida. Kalas nga kami todo. Hindi yung hermana, di mga sobrina. May kat undikida. Akin ang ani kami. Ilabihan ng kasakit ug kaguol nga nabati ni Nanay Liberty dihang nalakip kasunog ang iyang balay. Si Nanay Jezebel Domingo, nasalbar pa ang tulo niya ka manok ug ubang gamit apan paspas gayud kuno ang pagkatag sa kalayo. Paspas gayon, hal kami pesa ka ma'am. Ahal di hal kuego. Alaya di gayon. Kilang kami ara ma'am. Hasta kuando man? Hasta kuando kung namon pwede ayuda. Apan bisan ubay-ubay ang mihiklin. Dunay nagpabilin sa lugar nga sama ni Tatay Renato. Bantayan siya na ako na kay napay makuan di ako katong mga gamit di katong mga wala pala sunog sila matikon na ko. Kukuha makwartan ba to? Ligya. Nadeklarang fire out pasado alas 8 Martes sa buntag. Sumala sa BFP Zamboanga, mukabat sa 1.2 million pesos ang danyo sa maong sunog nga milukop sa anaa sa 40 ka panimalay base sa inisyal nga ihap. Dugay ang ato ang overhauling kasi atong gina-ensure nga wala na possibility of rekindling kanang musiga bagbalik. Undergoing pa nga ato ang investigation. Although na naman to na ang point of origin, no, kato invite pa ta sa mga witnesses. Gibana-bana ang anaa sa 40 ka magbanay ang nasunugan nga gilayong gipabakwit sa evacuation center sa maong barangay. Nang hatag na sab og mga paunang ayuda ang City Social Welfare and Development sama sa mga hygiene kits ug banig ug mga tent nga gikan sa DSWD. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Chris Sadapitan para sa One Mindanao.